Guys, di ako diri sa ilahan ni Maring Inday, nag-order siya sa pouch, nagkamali siya sa iyang order. Na, kagamay ba kay Dana? Daghan. 500 rabi din mi. Ngano man ni 500 rabi ni ka magkasayop ko sa size, guys. Nalimot mo ko sa size. Ang animas. Kuragi na pud ang order. No, unsaon man ni Sudla na lagnag mga mani nga pinirito. Kasosyal sa kay sa imong sudlan na mani nga. Hala. Pinirito. Digit siya pwede Maring. Pang mani gani ni ba? Pang mani. Gi-order ni mo pang mani or pang kuan? Dili gani pang kasabat sud gani na to na nagtikit na ni. Nagtikik na ang bata. Naghilom na. Agoy. Magdingin na lang tadani ko sa iyo tay. Ang nanay nga Maring, ang nanay nga Maring. Abi sama. Bisapot ka? Katugon na siya. Katugon man ka unya ngano nagmataha man ka naghilaka man ka. Piyo man ka jot gibutang nako. Sabi na ko magkatulog na nagsibang. Agoy ha, daw ka ba kamong yaya karon ha? Sosyalan kay kakaron ha. Kayo nagkatulog ro. Okay. Pirok-pirok magay ni mata niya. niya. Di ba magsibangag na. Agoy, naminaw ra ni siya. Naminaw ra ka? Ha? Naminaw ra di ay. Wa di ay mong lola, naglakay mong lola. Busy ang imong lula. Oh, nay-date siya, nay-date. Naa si Mimi Dani kay ang iyang nanay, nag-uban sila ni Lilin. Unsa man ni Maring baligya di ni siya? Huy, mga lata na ni Maring sunod adlaw. Di na ay nagpalit na 2 ka kilo, nagupan ako ma. Tapila ang kilo. Ala nalata na gani di ay Tapila ang kilo. Ako'y tiwas unsa man ni Ako'y tiwas mag-molding, guys. Kay busy si kuan Maring Inday sa iyahang yaya man na siya karon. Yaya na siya for today's kuan video. Unsaon na siya. Ana-anaon na ni siya Maring Nay bayad sa. Matong kuan. Biskuit pa Wala day kay kuan di ay. Dahon, taplaki sa dahon din ligiri sa baso. Didi baso ang iligid-ligid nimo. Dili. Magkuan man siya. Malata. Maplat siya. So ato kuno ni siyang kuan-kuanan sa baso. Mag-try po sa anaon siya Maring? Iligid gidi ana tulod. Ayaw pag-iluod. Kay magpulot na siya sa dahon. Di anak ba tudluan ko ni di kay aron makabalo ni. Di anak ra. Nato ana nag sibrag now. Nagkatawa na day. Ato asa to di unsa maning yaya nga nasayang kay tumaring imong order. Sayang mo lang. Daghan na ba? Daghan kayang order nga kuan guys. Pouch. Nya unsa man to adi nang tumahimo kay gagmay man to kaayo. Magprito sa mani ibaligya ipak dadto. Ipak dadto isa. Pila tong dagko nimo day? Isa ra pod ka buok mani ibutang dadto. Kuliray ka na bang kuan parehada ng mga prito bangag ibaligya. Pila mo baligyan dagko ngay dadto pouch day. La kabalo na ko Maring. Pila mo. Hoy kabalo na ko Maring Hoy okay na ni siya Maring? Or baga ra ni siya? Pula nimo sa gagmayon na. Ha? Gamay nga kuan. Okay ra ni murag baga ka man siya Baga kay ni siya. Uy, kung palabihan day agkuanda kay agpilit siya da. Palabihan siya ligid-ligid sa baso. O di man okay ra man Maring. Pero baga lang siya. Abi na kung nagadto ka sa konti. Nagikulurog nagpilit. Ito ila Brenda. Wala na, nagwan biya gapon sa bukid. Wala na ko nag-adto. Kay una-una na ako giahak uwan na sad unya. Gabiin na sad makauli kayo. Na may lagnay sakinan. Na ingana. Usa day ilati sudlunon pa na ila? Sudlunon pa. Ano bit ilati? Sa Sulana sa Hasaan. Hasaan? Kaya na spring bitaw diha. Or baso maring iana-ana. Pwede naman maring baso iana-ana May pag-return ko ni Mida. Pero dili siya pwede kay ngano. Ang imong kamot mag-ana-ana man. Kinanglan nga hapinan siya sa dahon. Sus, maayo na lang gani kay naa siya yaili nakauli. Nagmata siya. Naghilo malagi ka. Ha? Hilong ba sa may bisa kung sa panagailak may basta sa mama ako. Gagkatulog sa kanina ako ang kuan. Mo ba? Hilong ka na sa dali. Ay, agpangita gid kag yaya nga kuan, tigwangona. Dili kag yaya nga batanon, tan-awa o tan-awa hiloy-hiloy magani yang mata o.
Na junior man na ini. Ganiling Nakauli si Eileen mo nang nahilom siya. dili man nagdala sige may istorya ingkong hindi na iba pa. Siya nga ni sa ila. Aw diha mo. No, ingkong nga siya nga. Kuan ko hindi na bata sa balay. Nagpirok-pirok magani oh. Oh. Agoy. Ang gusto gid kay niya ang imong kuan oh. Tanaw. Sige na. Gahapon gani ka. Gahapon si katawa. Kana siya dinhi nilaag. Ngaon sila. Agilom ka na siya basta yan nanay ang kuana, yan nanay na agkugos. Kay napalpak man ang iyahang putos ni Maring, unsaon na lang. Aw magluto na po, maghimo na po ko na kuan, kanang chichir, aw kanang kuan bitaw pulutan bitaw ng mani, niya sa gulan de green peas. Ingana. Halo-halo. Oh. Parang halo-halo ba? Pulutan Tas sa lagyan mga ko ng ganito oh. pulutan sa mga palahubog. Dagan rabi guys, bali 500 to tanan. Sayang kaayo ang gihang order nga pouch. Karon guys, adto ko dito sa pikas payag namo dito sa Esperanza akong tan-awon og naunsa na to dito. Napamansad nabilin dito nga gamit katong water dispenser namo, ambot lang og naa pa baka dito. Buko, brabol! Yan na ta guys. Hala. Naunsa man ni Dani guys. Ala, nabungkag na ang kuan. Tanawa. Di apay kuan Dani oh. Kani. Magamit pa ni siya. Grabe na kayo ng kuan. Hugaw kaayo po. Ang extension wire na apa? Extension wire. Ang diwi, grabe na kaayo ka. Gabok na kayo ni siya. Gabok na siya. Wa na jud. Kuha na jud siya. Guba na jud. Guba na jud. Pwede pa man ni siya kani salugan. Tagtango ni salugan sa kawayan. Parehas diri sa kuan. Ano man ni ana may balhibo dani sa manok. Ay. Na siguro nag-ihaw diri sa manok ay. Ang mga kahoy wala lang. Naunsa naman siya dani guys. Grabe naman kaayo ka. Kuan. Buling. Grabe na kaayo kakalat. Then, tanahan na to. Gabok naman good sad siya ang kuan ko. Kan plywood. Gabok. Gabok kaayo. Panglabay na ni siya. Pero pwede pa ba yan ni Adiri guys? Kaya nga no, kanila may daot oh. Ang kuat. Ang kanian salug. Ang haligi okay pa man. Kani okay pa man. Kuan lang siya, gibukbok lang siya. Kuan na siya nagpuyo. Madaot gud ang kuan, ang payag kung walay magpuyo. Samang ulan baya ni siya guys. Grabe na kaayo ka kuan. Kani magamit pa ni siya.
Tupperware. Kani dili pa man ni siya guba. Dili pa ni siya guba. Pwede pa na siya magamit. Grabe nakaayo kabuling. Muning update sa among payag. Naanam na siya ka kuragi. Kuragi na siya paingon. Pero ang dili ba yan na area kay kuan pa o. Ligon pa ang yahang kuan. Salog. Kani. Ligon pa ang yahang salog. Oh. Pero ang atop, ang sa atop lang kay ngano kung mag-uwan. Guba na sad ang atop. Ang yahang bubong, guba na. Tanawa. Tanawa. Ang iyahang kuan bubong bangag-bangag na, pero ang kuan sin okay pa man ang sin. Na siya nangabiot na siya ang mga sin kay na may mangga dani dako nga punuan ng mangga nya daghan sad kaayo bunga usahay kung ting mangga nya kanang dagko nga kuan mangga mahulog sa sin munay tendency nga agkakumi ang sin. Yang diri, grabe nakaayo ka, hugaw. Gipang-anay na sad siya. Kani dani gipang-anay, kani dani. Kay tungod sa kahoy nga anayon, kani anayon maguni siya nga haligi o. Ani anayon. Dali na kay gianay. Nya ang kani dani. Pakay halas dani guys. Basig kaliton na tagkuan karon kaya ang yahan gibutang-butang ni Sherwin na kuan na nakuba naman sayang pwede pa ba yan iayo lang ang kuan iayo lang ni Dani ang salog pwede pa ni siya yan na ay nag-ihaw sa manok kay na ay balhibo naawa na mga balhiko niya ang kaning kuan mga ganing yan si Tapil sosyalan si Tapil kani dani gipang kuan na niya dani anay gipang anay say pwede na to mabutang ng dani kahoy pwede ra ni dani plaster kahoy para mahimlo ni siya dani guys si Sherwin man good di na siya ganahan diri kuno ambot og nganong dili siya ganahan diri ako siyang gignan nga among anhaan dinhi katugan panagsa kay para dili mahaguan dili maguba tantawa karon nga wala nay atiman dili nakaanhaan diri di na sad ka limpyuhan ug anong di siya kaguba pero pwede pa biya ni siya nga kanay guys magay nang uban karon nga katong nakita nako sa vlog pud gyapon bitaw taga Manila si Fiona nagpuyo ra sila sa ilalom sa kahoy kani porma pa ba ni siya balay ay di siya porma magbalay balay pag ito siya di ba sayang niya akong ignan siya nga ana-anaan dani katugan panagsa di man siya sayang biya sa pwede pa man niya maligyuhan na ni siya no ya salugan sa kawayan kay kani plywood maguli siya na gabok na salugan sa kawayan na okay na dawang kani kuan abuhan guba naman good sa niya abuhan guys tanaw nato karon ha murag nagkalaglaga na dani ang iyahang yuta
Kaya ang ibutang gani yuta manggod. Pero pwede pagod sa siya. Ano butanganan pa ni tubig. Kaya night time nga kagabing pwede na diri magkatulog. Labi nagkusog kaayo ang uwan. Dato mga niagi katong kusog kaayo ang uwan. Dayon kanunay ag uwan nya danlog kaayong agyanan. Diri ko nagkuan. Katug. Nya kay gipandala naman niya ang kuan bedsheet didto, tanan mga gamit, wa na dinhi. Wa na dito sa bukid. Wa na makatugan nga kuan hapin. Wa na banig dani kay ipangdala naman niya sa bukid. Kay di lagi siya ganahan diri. Di na siya ganahan diri mo puyo. Nya di biya nato katagna ang panahon nga aglakaw ta na ay kuan. Aglakaw ta kagabin-an. Labi na katong nag-adtumig Cagayan. Nag-atukog Cagayan nya nagabin-an ko diri ko natug. Hindi ra kaayo. Oh. Nag-viewhan ni siya. Sada na. Dami. Hilig mangutan na si Sherwin sa kahoy. Tapok-tapok sa kahoy. Tanawa ra guni aw. Hilig sana siya magtapig-tapig sa mga kuan. Butang. Kani. Siya mandani na kuan sa mga kahoy. Nang kani dani pagani subangan di ayo. Oh, buslot na siya. Siguro hindi ko gusto siya ganahan dani kay abuhan naguba naman. Oh, tanawa. Bangag na siya. Nahugmo na siya, guys. Na dato miagi nakita ni nako. Ito nag-anak ko diri. Oh, tanawa. Kaya ang gibutang da sa ilalom kuan man. Ana ang sin, unya ang sin kay nataya na. Nya, naabtan og sa kuan. Gabok. Buslot na siya. Mao ni ang abuhan. Awa. Oh. Pero pwede pa na siya oy. Pwede pa ni siya. Sa paghinlo raman. Kaya sayang baya sad siya. Makatugan pa baya sad siya. Pero ang kana lang gid ang kuan oh. Ang kana pwede man na siguro siya mabutangan sa cleansing. Kaya kana raman sad siya dana. Slot. Ligon pa man sad oh. Ligon pa. Pwede pa tadani maghaling-haling. Maglungag. Pwede pa ni kasi kaya kung kuan pa lang napalangsad ni siya CR. Pwede ni siya pa upahan. Pero wala man lagi. Kay basura dani Dani Sherwin ga tapig-tapig dani. Ano pa ni tapig-tapigan? Napay cleansing oh, magamit pa ni siya. Oh. Pwede man eh, may ibutang dato sa puan, bubong.
ako na lang ni siya pasalugan. Tapos akong isalog dani kawayan. Akong ino si Yuyo Tamboy. Kasi makalugar siya pag kuha sa kawayan. Daw kani dani ako pud sa ni dayon dani. Ilisan. Then kawayan na lang siguro pud ang isalog dani kay para ligon sad siya. Kay ngano ang kuan sin nga gikuan dali ra magud sad siya mataya. Nya pagkataya dana. Oh. Kabuk na dayon kaayo. Kay pwede pa man ni siya guys. Ang pagkuan raman ang pag-repair man dani. Daw di man sad siya ingon nga. Reparonon tanan ang paghinlo raman sa dani pud. Mahinluan ni siya dani. Kasi mahigdaan na dahil yan dani. Pwede na ni siya mahigdaan unya Canada na napamay plinsin. Kani pwede pa ni siya magamit ang plinsin. Ibutang dadto sa ibabaw. Kay pwede pa ni siya mapuy-an dani. O dili sa ding nga puy-an kana bitaw time nga ganahan tagkuan katug diri makatug taw nya natay lakaw nga magabinan ta pwede ra ta diri matug no. Ang paghinlo lang dani na hinloonon pila ra basad paghinlo dani ang paghinlo dani magkuan naman siya mahinlo ra man pud sa siya dani. Kapay mga tabon-tabon oh. Pwede pa biya ni ao kay bugat pa, pwede pa ni siya. Ingana na lang siguro ang akong buhaton kay pwede pa man ni diri guys. Nag-ingon magud si Sherwin nga i-widening diri. Pero kay wala pa man. So pwede pa ni siya diri na to mapuy-an. No. Dugay pa sad siguro ang widening diri dapita. Nya kanida ni ato ni siyang hinluan. Kay para hinlo no o di ara magamit na to ni siya pang hinlo kaya na to na siya kaya ano sayang magod sa kaayo diba dili na lang ta maghabang na ito kasi Sibig na po niya siya. Dapat kung saan niya. Daghan pa kayo taling bihon dani. Magpalit sa atong panudto. Kaya murag something gutom lang. Palit ratag Skyflix. Niya ang diri sa gawas. Ang diri. Ay manok binuhi ni Lukluk dani. Gagan siya yun. Palit sa tagpuan pa. Skyflix man lang siguro. Ano sa dani ko ang kaya ni Lukluk. Palit ko te Skyflix. Wala Skyflix. Nice Skyflix ni Budani te. Sara man ni kanina lang lang. Sara sad ni kabuk release ko nabili. Isa ka. Aduha kana te duha. Apili na lang po dahin Hansel. Unsa maigo ni Dani sa widening da? Oh, maigo. Kanus apa ang widening? Kuan. Nagdula ka sa panabol. Panabol nana sila diha. Apil man na siguro. Apil ya Lukluk. Sayang di ay kaya lagi. Sa panabol. Liwas eleksyon. Ay hapit na di ay sad. Sayang bitaw na diha oh. Pero saon taman. Maigo di ay sa one widening. Di na lang imbis nga Retiron unta pa ang daanan. Aw kaning kuan. Unsa ni protein ni siya da? Tagpila man naa.
Agis, 2, 4, 6, 8, 10. O, diara. Karon pa ba diya? Oo, ako raman sad. Ay ka ra. Oo. Gara si Ruben sa bukid. Salamat, ha. May daghan lang sunis ato, guys. Maigo lagi ni sa widening. Basig hapit na. Sayang. So, wala na jud ni siya. Wala na chance ni siya. Di na lang siguro na ako siya kuan Di na lang kuanon. Reperon ang salub. Kaya basig hapit na ang widening. Wala na tayo mahims kung mag-widening. Kay igo man ni siya. Murag ang widening diha dapit taman. So, klaro kaay nga kuha gini siya. Unsam niya? Igo ni siya sa widening, so no chance ta ani. Pero sayang, no sayang. Kay unsaon taman, wa tay mahims. Nya karon magpaniudto ta kanira ang atong paniudto. Nakoy gipalit nga mga biscuit. Mga unta. Mga unta. Fruities. Sayang, di na lang gid ni siya ipa-prepare. Goodbye payag. Basin sa liwas eleksyon ko no. Magsugod na dayon dani pagkuan, guba. Nya wala tay mahim kay gobyerno man na. Di man ta makaingon nga kuan. Atong pugnan kay widening man jud na. Di na dani makuan. Prepare. Kay kung ipa-repair na to karon dani unya. Mga sunod buwan pagkaman eleksyon mag-widening. Sayang nga lang. Kay panabol doon na baya diha. Ang panabol pa yung dili. So, basin. Human eleksyon, magkuhan na, widening. Sayang lang. Mga unta guys. Kanira kung kuan. Para mag-reduce po sa tagamay. Apel na ilanin, look, maigo na sa widening. Kaya dani, nga diat bang. Hindi na lang. At least nakapangutan ako ni ate. Paingon lagi ni magbatanan. Ambot ka na mag-widening sila, masiguro na magguba da. Or kami pa magguba mismo. Sayang. No? Daw di man sana pwede maalsa. Ibalhin dito. Ay kan mo diha, pwede na siya maalsa. Gubaon ni Dani kay ang kana diha nakapatong man na. Ang kana diha nga haligi nakapatong na siya, pwede na siya maalsa pa dito. No? Gawaan. Mga unta. Solve na atong paniudto guys. Kanilang